Tawiri lang. Tawiri lang. Na. Mabilis pamangit ng amahan o sa itong mga kasantosan na kanan o kaninya mag-isuran ng Kristo maayong gabi. Ang gabi Ano atong Ebanghelyo karon? Nagpahinumdum na ito nino sa matag usa. Dili kita magsadsaa daw. Sama itong magulang nito nga. Maadto ko. Kaya ito, DBI. Ang magulang nino dili maadto. Pero ni adto siya. Ang manghod, ingon niya maadto. Pero wala siya maadto. Yung pangutana sa atong Ginoo, sa katong duha, kinsa man ang nakatuman sa gisugo sa amahan. So yun ang magkaigsunan na ito na katong magulang. So sa atong kinabuhi, nga po na siya mga atong mapangutana atong kagulingon kung nakatuman ba ta sa kaguton sa Diyos. Kaguton sa Diyos, mamanggil ning gugma. So, ang gusto ko sa atong Ginoo lagi, yung pa sa kanang ubasa na umaawaton mo kanako, diba? Kung malipay ta, nangalagad ni Kristo, malipay sa ta. Kung na mga pagsulay na mo sa itong ginabuhi. Pero muna yung ingon nga sa ibulaan kasulatan ba, na kung kamo makabati na gani o mga pagsulay, mga pagdaon, o iban pa ng mabot ng ginabuhi, paglipay ka mo. Ipatawag yung inyong magilingan. Kung atong manawang karon, wala na manitabo. Si Kristo ang ginagbuhat anak. Diba? Kaya kung makadungugtag, dili mga maayo ng mga istorya, tinggal ng tulungan. Muna, nabisan pa sa kataas sa atong pagpangalagan sa Ginoo. Ingon diya sa atong ibasa karon nga. Sa atong unang pagbasa ko ito, no? Na mas una pa nga makasulod sa gingharian sa langit ang mga kubridor sa buhis kung mumayin na utan. Kaya sa ilang pagbasol, sa ilang mga sala, namatay sila, wala nang kasala. Kung itong mga tinunan ni Kristo, sa kataas, sa pagpangalagan, sa kinabuhi, unya, niabot ni mo ang mga pagsulay, nibiya kasi mong pagpangalagan, o nahiubos kasi mong isig katao, namatay ka, nawa ka makapasay doon sa isig katao, siguro gito, nga di mo maangkol, ang ginghirian sa langit. Parehara ko na sa gihapon sa kangkuhan, sa kang Moises. Kung imo basahon ang kaagi ni Moises, wala siya makaadto sa yuta sa saan. Usa ra gid siya. Kung basahon ni mga Biblia, katong giignan siya sa Ginoo nga Moises kanang imuhang tungkod itampok yan ang bato ug buhaga sa tubig. Ang iyang una-una ba? Ang iyang una-una dili maayo nagduha-duha siya. Moto nga wala siya makasulod sa yuta sa saan. Kita po ng mga alagad, ang gihatag nato ni Kristo, mo gining gugma o pasaylo sa atong isig katao. Kung ato nang mabuhat, ingon pa sa balang kasulatan nga kanang kung may mga tao nga mudaot kanimo, may mga tao nga pasipala kanimo, paglipay. Pagkumbira, lagi lang pagkumbira. So, anong kas Mateo? Patawag ng mga masilingan, ug igna sila nga. Gisakit ko. Pero wala. Kung atong panahon, wala. Tungod kay lahi ang nagawa sa atong baba, ug lahi ang naasulod sa atong kasing-kasing. Tungod na sa pagkatawhanon. So na siya nga, ingon ng Ginoo, mas hagit na ito ni, tinutong ingon ni Brad Leo nga, hagit na ito ni. Kitang tanan, hagit na ito na. Nga hindi masayang ang atong pagmangalagad. Dapat ato sa tapusan panahon, nga maangkon ba nato ang saad sa Diyos nga kinabuhi mo ng tapusan? Tungod lang sa mga ginagmay nga mga binyal ng mga sala. Ika na mga gagmay nga sala, binyal ng mga sala. Kung matigom na, kung basahon mo ng Biblia, mahimo ng murutal. Muna nga, ingon siya, mas maayo pa ganinyo ang mga daotan, ang mga babae, ang mga kubridor sa buhis.
Una pa sila makasulod kaninyo dito gingaan sa langit. Kaya diha sila ng pagbasol, namatay sila, nawa na din sila magpakasala pag-usap. So mo sa hagit sa tuwa, nga kita, dili man ta mga kubrador sa buhis. Dili man ta mga babae nga nagrigil sa lungog. Kung sa baga ta, siguro ang tuluwas ta, amen? Mamutan na niya. Kung pag-abot sa panahon, pag-abot sa panahon, nga sa pagpanatubang na to sa Ginoo, nag-ingon nga Matia 2 Corinto 5 kapitulo 10. Ang tagsa-tagsa kaninyo, mobalik kanako, mga tubang kanako ug maghatag kamog husay ug unsay inyong gibuhat sa kalibutan. So batag usa nato alagad man tag di alagad, mga tubang kita sa Ginoo ug maghatag kita ng husay. Ug makasulat ito munang naa sa Pinalaya kapitulo 20 verse 11 to 15 nga ug unsay imong gibuhat nakasulat sa libro sa kinabuhi. Muna na nga mubalik ita. Muna nga sa Ecclesiastes kapitulo 12 nga ang kung ako mamatay, ingon pa ito bias, ang akong lawas mubalik sa yuta dito gikan, apan ang akong espiritu mubalik sa Dios. Kay dito man kinigikan. Mao dili na tungod kay maghatag tag husay. So batag usa nato di kita kay anak. So kana akong mga kaigsuonan nga moingon sila nga luwas na sila, ila ko na nga natungod. Pumulahan, no? Ako magpasalamat din kung nain mo again. Kaya mo nabuka ang mga matas Katoliko. Kama na mabasa ng Biblia, pantog sisyon, na ng Biblia, di ba? So naana ang kakugi, gugma. So na, usa sa ko makaingon nga, salamat sa nga na ay mga born again na nakahagit sa mga Katoliko nga, uy, kung sa daing Katolik, sila rin ka mo mabasa ng Biblia, sila rin ka mo magtuon, usaon pagduol maduol ta sa Ginoo, di ba? Nga sila o pasinggito nimo sila, dili sila maulaw tugan sila mga sala. So ang Katoliko, maulaw gid ang tugan sila. O sila di rin. O ilang garbo pa kay nila kuha nila sila mga membro nga ako sa una kawatan ko, tulisan ko, etc. Apan salamat sa Ginoo nga iya kong gibag-o. Gibag-o mga niya ang mga taong lautan. Kita pa, padilit na lautan. Kung muna akong bantayan kung kinabuhi, ang kanyang mga ginagmay nato ng mga sala sa atong isig katao, kung matigom na, mahimog na siyang dako. So di na ito abuton nga kung mawala ka rin yung kinabuhi ato na madala dito sa impyerno. Kuyawan no? Kaya matigom na yung kapil-impyerno na ito. So ako, maghinawa magkiksuunan nga masisama tayo yung mga babae, may sama ka ng mga kubrador sa buhis, nga bisaaran sa Dios. Mag-una pa sila kaninyo. Kita biyo muna, dili sila. Di ba? Amen ba? May kasunan ng Kristo? Amen. O, kung magpasalamat no, nga madasigong takanunay, nga mag-apil sa bisisisyon sa mga alagad, kaya may akong giingon nga, kung sa may mabuhat sa dili, mga Katoliko, nga madasigon kay sila, yung naibabuhat tadi, naara yun. Manang orasa, naala yun, mga Katoliko. Tungod kay daghan na kung gamuhan. Murag wala. Pero sa atin naman lang ako kay istorya, magpasalamat ko sa atong ubang mga bagong alagad, kay maana din sila nga, kung wala ning atong desisyon, dili sila madasig. Nga naman, tungod kay mo ni siya ang imong bala pagkaugma kung magdagang tipi. So diha di mo masumpay-sumpay nimo ang mga paambit sa atong tasatag sa kalagad. Muni siya nga doon natay pag inambitay kay ang naa sa kuha kunya wala sa imuha muna ablita matag usa. So pag hinatagay sa matag usa, dili lang gadi sa kwarta, dili lang gadi sa pagkaon, kundi dili kining gasa, kining talento nga gihatag sa Ginoo sa tuwa. Muni atong gihimo ning atong gisisisyon sa matag adlaw nga Sabado. Nga naman tungod kay dinhi nato masumpay-sumpay. Ana ko papaambit ugma. Kaya meron akong kuan kang katong kambaran, sunod kambaran. Di ba? So doon na natay mga idea. Yang usa pod akong giingon nga mag-ampo ta sa Ginoo, dili man garbo no, dili man garbo ang atong giapas nga nung ingon ani nga nagsisyon kita kad Sabado. Tungod kay ang lingion distrito, kita ang district model sa mga alagad.
So wala pa mag-declare nga ato ang parokya nga si Father Bong may unta nga namin nga bisisyon mga alagad. Naghimo na ta. Wala siya nga nakaingon siya nga himo na to nga ehemplo ang mga alagad sa distrikto. Kinahanglan kamo mga alagad, masulod mo mga BC. Kada Domingo, di mo magpabili ko sa BC. Wala pa na, giplano ni Padre Bong, ang alagad sa distrikto, ibuhat na nato na. Ibuhat na ba? Bisan kami sa Del Pilar Chapel, ibuhat na muna, magsulod mi og mga BEC kada Domingo. So naundang na ang pandemya. So karon ng video nagbalik-balik na. So inaala akong ginabuhi, no? So kita nga mga alagad, wala sildo, pero unsa may atong giapas nga hantod karon ng alagad nunta. Tungod kaya di ta gusto mo impyerno. Ang mga gina di ta gusto mo impyerno. Gusto mo to ang kunon. Naamagod sa balang kasulatan ang kinabuhing walay katapusan. Pinadaya Kapitulo 21 pagkanindot sa giandam sa Dios alang sa iyang mga pinili. Og mauna nga nangalagad ta kay di ta gustong mahimong pinilian. Gusto tang mahimong pinili sa Dios pag-abot sa tukmang panahon. Ang importante lang yun sa ako nga kamaog yung tamangkon sa atong mga kasalanan. Sama sa duha, parasiyo o katong pare, nagkugado sa buhis, ngayon ang usa nga nagpasalamat ako kanimo Ginoo kay dili ko parehas anang tawhana, kawatan, babaero, etc. Ang usa taon katong nagkugado sa buhis, di siya makatanaw sa Ginoo. Di siya makakuha ginibaw siya sala, nakasala siya. Kinsay gikalimutan sa Ginoo. Kadto kobrador sa buhis. Mao gyapon ni karon. Ang kobrador sa buhis ug ang daotang mababay maoy maguna kanato didto sa gingharian sa langit kay silang tanan mibiya man og naghinulsol sa ilang mga sala. Mayong gabi sa tanan.